Hello guys, maayong adlaw. Good morning to everyone. Today, nami diri sa amuang uma. What? Char. Joke. Actually, nami diri sa malayong dapit. Kay mga mig kahoy para ibongbong namo to sa payag-payag dito sa may sa palalan. And then mamutol mi og kahoy. Tara kong father. Tara sa layo, tara. Mananghit siya sa tag-iya muna. Diri mi magstay. Kay mananghit pa si Papa sa tag-iya. Palit og ka ng kahoy. Paila-ila data mo sa amo ang driver oh. What? Mo ni among driver. Driver ka? Ha? Oh. Ara oh, nagbalon mi. Laka. Sada kay balon ba? Tour sa tamong sa lugar. Palibot lang. Oh, mga unta ninyo oh. We brought some coffee and some dayok, Wala ka dag hapin. rice, and churra elvish. Di pa lagi gidala tong kapal. Gata si Danje. Tiyan kay posisyon mo sila eh. Nami dire kay gipalayas mi dito sa manggipuy-an nga balay. So kinsa toy na mga naay malumong kasing-kasing nga mahatag sa muag ka ng lote, char. Mabalay nami sa bukid din, gipalayas mi. Oh, mommy. Ito pang malakas ang Nescafe original. Aw, silang wala 3 sa in tagay 1. ba sa mulit pa. Okay, bubutan. Ayun lakaw. Unsa man ni nga ano tasa kanimang tasa nga Nihiga dito. pangag uy. Ano yung tasa dito? Jimboy. Sel. Kapihan man sa dari. Sel. Sel ba? Ipadala ba na ko dito sa Amerikano, Sel? Hello Joe, what's your going out there? Okay, kinsa tong gusto. Kanya kong isuan libre ni siya. Kinsa ka tong gusto mong uyab oh. Ano siyang itsura niya karon. Dili kay siya kanla siya pito ka buk anak. Magpuyo Jimboy go. Yummy te. Ginagawa mo. Awa. Inungaw hanagdong lahi day na. Dili lagi kay buka ka ba kita na una. Maito dili pwede lagi di. Dili unay mo dili kay tumban matumban. Dili ka matot. Nani? Nani? Mm.
ginagawa mo? Kita dito lain. Dito kayo dito. Hawa. Mama. Sige, takalago no. Insa oo. Sige, takalaga no. Baliktad pag yun, ang tumoy nasa ano, kalay-kalay man siya mag ano eh. Apa yun natarong oh. Nanti matugsot din ano no. Buot paningga. Amorsico. Amorsico. Tae. Amorsico tae. Tae. Ay, ang galing naman ito oy. Perfect talaga tong kargadora na to. Oy. Mother? Mother, are you okay? Ma? Ala. Naipit oh. Naipit. Nabilin. Ay, nga naa. Dili na maano ni mo, BJ. Kato nga. Itupong ba? Itupong. Kuya, dira ka? No. No, dira ka. I'm so weak. So it says I'm inside. Don't tell me that your love is gone. There's so long gone. Oh. Naigo. Naigo. Naigo na pod. Samin? Dito ra ka dong, diato tungtong diato dong kay aron may dili makuha ng kahoy. Baba. Tungtong ni daro karang tampang na kanaw tampang o diato buka. Kadra kayo. Oh. Sakin lang.
Amo na. Ay, wala pa itong motor oh.